أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ando tuan, nampak ko ni kita, intianom ko ni Kailo. Sung na ba ni mapatay? Nangulos na. Mapatay na sa pila adlaw Kailo wala kaya usukan. Kaya lupahan, wala kaya usukan. Naini na siya. Darin ini mga tuan mga raya, ang hambok siya bibintangan. Bang tamin hilaw na tungon paginhaw baranta. In iman sing kita. Bang di de pagkabusugan. Di pagkatubigan. Akalugay-lugay niya, mangulos siya sampai siya matay kailo. Jadi maklum na kato ipagbusog ka ni tubig akatan uno-uno pe panjar sintuhan di dunya minsan pun hatin niya din hayag ginhaw barantay ni landu mataud mabanus tubig. Jadi iman sing kita bang tao higtungon utungon mari paginhaw baranta kaya sa pantun lupadagbus niya bihat tura bangin kita di nakapagkabusugan in iman sing kita kumo mangluy-luy atau kalugay-lugay niya mapatera unin hipagbubusog sin iman laong sing kamataoran ang na ilmu pamaham. Jadi bangsa pa maing kita, di na kita agon magpakalungo. Sinamin ilmu dengan Tuhan. Kalugay-lugayan, in iman, ang lungkoy, manglunok, ang lama sampai si mapatay na. Dari asawit ng mga dumurayan. Suway tahat tidak sa kali-kali, daran-daran, bibusukan in iman sing kita sinamin ilmu sa bunda-bunda tunay na Tuhan. Amro ko man mga tunmarayang bangso pamin ini bisukan ko sinamin ikaunta min tuwig maasin tuwig makalando maslum tuwig hatin niya ikaunta kimikal mangi jadi biada hatin parnya di rasya lumukay matay ra demikian ya asal